Ready, set, go! Wow, sunod-sunod ko oh. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa tatong tanan. Karon ang ika-43 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Kung naa kay ganahan ma-achieve mga ga, ma-motivate ka. Pero sa journey nimo sa pagkabot sa imong goal no, usahay ang motivation mo fade. Kapuyo na ka, layo na ka, mawadan ka gana. So disiplinahon na to tong galingon mga ga nga. Bisag kapoy ta, bisag mo fade pa na tong motivation, mo padayon gyapon ta no. When motivation fades, keep the discipline mga ga no. Tara, tagan ta. Let's go. Ini mo dul. Sa ikan dul. Gapro kan kapakon. Ada kayo mga kauban no, mga bata ito semua. Unya. Anak sila nga. Masabay mini mo ya. Oh, sabay na to. Tapos na gamay. Geraan mo eh. Nataas ang hangin da. Geraan da. Segano. Mayuham da gano. Pero yung gamay. Ngubong tao pero taas kayo og garab. Di maluya eh. Bol battery bol. Kusgan kayo bata ako. Pidawa na bata mga ga. O pag ni-practice ay. Karoon na ni kauban. Ya. Luya ba? Ngayon kayong bata no, full of energy ba? Kita nga mga guwang. Wala tayo hapit energy. Stop over sa may mga amang hoto naman doon kakauban. Yung kondisyon na sa kumigo. Loh! Loh! Left! Right! Left! Ikaw na lang, waka na honor life. Pa-honor ta ka? Loh, grabe yung sugam dagan ulo! Ready! Set! Go! Suka na yung suka ko. Buntag deh. Outside lagi. Halo ya. Kenapa kayak bisa loy? Ini kan malakas ka? Tawa ada yang malakas deh. Mahina na mahina. Ang sakit mo dire. Uli anak ka bay. Lagi pagagma. Dili na kagma eh. Klaro ka di ka kabangon ugma. Sakit ka naman to il. Dili gid malikayan mga gano nga fade atong motivation, mawad ang tagana, kapuyon ta. Pero di na tuwag tangon atong disiplina no. Atong una-unaon ang atong purpose ug atong goal ang ganahan ma-achieve mga ga. Hanggang sa sunod higayon, hanggang sa sunod nga dagan, padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out. See you.